banag-banag hatagan natong pagtagad ning mga komentaryo sa mga sektaryan. Dili kay mga sektaryan lamang kundi apil usab ang mga igsoon nato mga Katoliko. Kay lagi kuno ang mga pare ganegosyo, bunyag sa bata may bayad, kumpirma sa bata may bayad, misa sa patay may bayad, tanan may bayad. Ang tubag niini kanang sakramento wala nay bayad. Ang doktrina sa simbahan, ang sakramento gihatag sa simbahan nga libre. Ug ngani do na may libre gani nga kasal, do na say libre nga bunyag, do na say libre nga kumpirma. Kana kon maabot ang panahon nga ihatag kana sa simbahan. Pero kanang giingon nga ang bunyag may bayad, ang akong pangutana ani ron, sa pagbunyag sa bata kinsa may gabayad, ang bata o ginikanan? Ang tubag ginikanan. Nga sa ato pa ang bata wala kabayad. Ningon ka nga ang bunyag may bayad, wa man lagi kabayad ang bata. Kung may bayad pa ang bunyag, ang bata unta mo bayad sa bunyag. Kumpirma sa bata, kinsa may gabayad, ang bata o ginikanan? Ang ginikanan. Nga sa ato pa kay ginikanan may gabayad sa kumpirma, nagpasabot nga ang sakramento sa pagkumpirma walay bayad. Kay kung doon na pa'y bayad, ang bata mo'y mubayad sa kumpirma, dili ang ginikanan. Misa sa patay, ningon ka doon ay bayad. Ang pangutana, sa dihang gimisahan ng patay, kinsa may gabayad, ang patay o ang buhi? Ang buhi. Nga sa ato pa, ang misa sa patay walay bayad. Kay kung may bayad pa ang misa sa patay, ang patay unta mo'y gabayad sa misa. Unya kay wala man nagpasabot ng sakramento sa misa sa patay walay bayad, kundili kanang imong giingon nga bali gibayad, mao kanay kinabuhi sa simbahan. Kay dili mabuhi ang simbahan kung walay salapi. Kay ang pare dili na puros buko-buko, do na sad nay tiyan. Atong gamiton ang termino nimo nga bayad sa simbahan karon, ang kuryente gibayran, sekretary gibayran, labandira gibayran, kusinira gibayran, tanan gibayran. Sumunay kinabuhi sa simbahan kanang imong gibali gibayad. Pero walay doktrina sa simbahan nga ang sakramento do nay bayad, kundili kun do na magaling kay gihatag sa simbahan, kana isipa nga usa lamang ka donasyon o usa ka halad. Mo nay tinuod nga istorya. Unya matud pa sa panultihon kapitulo 19 bersikulo 17, kung ikaw mohatag ayaw pagbagotbot. Kay ang Dios malipay sa taong naghatag nga sumala siyang kabuboto ng kasing-kasing. So muna ug mo sa nagingon ni San Pablo nga diya sa imong paghatag sa simbahan ayaw huna-huna nga gibugos ikaw, kundili imo ka ng katungdanan nga ang pagbuhi sa atong mga pare. So muna giingon ni San Pablo diha sa Korinto sa iyang sulat. Okay. Kumiyong ka nga ang bunyag may bayad, ang kumpirma bayad, ang patay may bayad, misa sa patay may bayad. Ang ako pangutana, asa man mabasa sa Biblia nga ang bunyag sa bata dunay bayad? Asa man mabasa sa Biblia nga ang kumpirma sa bata dunay bayad? Asa man mabasa sa Biblia nga ang misa sa patay dunay bayad? Kung dunay mabasa sa Biblia, hatagi kong teksto o bersikulo. Kay kung dunay mabasa, butipon ko nimo. So muna din ha.